Dahil buhay man ti panagabaskat tulog ti duwa nga nalalayang. Ano, ilabas na kano. Na, paano yung dribble ka no? Baltong na tabulan. Gawid nan. Rislingan. Taray. Op. Ay, bumangon. Op, idangdan. Ay, under the bakod. Adi. Agree ta labas ka no. Rimuare. Wari ka. Shoot. Ay, awan lata. Shoot mo. Awan lata. Ala ka to. I-dribble mo ah. Yan o. Awan lata. Madi. Nakapoy. Tira. Mayat. Naala ka no. Maturo ka ako kung ano mo. Di dyan. Iwan na ka noon. Nagistoryada kan pala sa gabasit. Bulan na kano. Nagreklamo ta bulan na kano. Yan o, dribble. Yan. Op. Ayan, talikod. Op. Ayan. Dribble mo na yun. Op, shoot. Wala ta. Shot. Kapoy. Op. Tira. Ay, nangalan. Turog na kan man. Mayat pa nag-shoot na. Mayat nga sida na ito tel daw. So nakan mo. Nga to na sa pinan. Niyapin na alam mo. Hindi pa agad ka to pala sa pinan. Yawat naman. Sabay ka o tikimbot. Api ka na yun ulden. Op. Hindi. Ano nga oh. Kapil naman na. Awan lata. Under di pakot ka. Aton na pesa ka na. Awanan. Arigatan mong sarak sa hula. Luhar na kan manan. Op. Ibaltog na bula ka noon. Mang pandilikod. Isut na. Awan kapos. Madamdama. Eta. Op. Mayat pa apa yang nagdanog ka kunana. Madi dati ayam nun saan kunana. Karamot. Ihul naman di bulan. Ya. Buwa po pinagtiranan. Madi. Nanakontrol na. Ya. Ringless man na yun. Ay, yung alaglag-tunan eh. Lalong isimot na may sadya. Nalingak niya kunana naman. Uri ka ang kapalag pang pangas ko naman dito may isa. Salak pa. Op. Yan. Mayat pa nagpatayik na. Diyan kawanan. Diyan makita pagit idan. Huwag kaya nakatiwaso. Safety ka dito kung nyahaso. Panamanan, shoot manan. Awan lata. Hindi na may shoot. Sidigta ko man kuna na. Ishoot mo na kuna na. Ishoot mo ito no ray nabayag nga din ang asot. Ishoot na mo lang ray lang may isa. So namanan. Pandubangir. Awan lata. Awanan. Ano may shootin. Nakapoy. Awan lata. Tanah kuna na. Awanan. Panamanan iturog manan ay